Nangayo'g pasaylo si Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa katawhan kabahin sa pagpanghatag og iPad Air ngadto sa mga empleyado sa kagamhanan ug sa epekto sa pagsemento sa mga kadalanan sa nagkalain-laing karsada sa syudad. Atol sa press conference kagahapon, si Mayor Rama mitataw nga usa ka ligdo nga buhat ang pagpangayog pasaylo kung kini gikinahanglan. Daghang negatibong reaksyon ang nigawa sa pagpanghatag og iPad Air ngadto sa mga department heads sa kagamhanan sa syudad sa Cebu. Ang mga iPad Air nagkantidad og 2,000 pesos matag bulan ubos sa postpaid plan sa Smart Communications nga dunay internet connection sud sa duha ka tuig. Gibana-banang mobalor sa kapin usa ka milyon ka pesos ang gigamit aron sa pagpalit sa mga gadget ubos sa City Administrator's Office. Sa laing issue, nangayo usab og pasaylo og pagsabot sa mga katawhan si Rama mahitungod sa epekto sa pagsemento sa mga kadalanan sa nagkalain-laing karsada sa syudad. Nipasalig si Rama nga ang mga nasinati karon sa katawhan nga abog ug bugat nga trapiko mailisdan og kahapsay ug mas gipanindot nga dan kun kini matapos na.